Mayong gabi mga kagalaan, mga kaigsuonan nga maagian nini ako ang video. So ini kagabion aduna na ako'y ipahat nga mensahe nga ato pagasaluhan og ato ang pinangkamutan nga ato kining masabtan uban sa tabang sa Ginoo sa balang espiritu gikan sa Dios, mga kaigsuon. Og maghinaot ko nga ikaw usab maminaw, no? Makigsalo uban ka nako ning kagabion. So ning kagabion mga kaigsuonan, ang atong pagkasaluhan nga mensahe usa kini ka maanindot kayo, no? Usa gid kini ka maanindot. Kung nangutan na ka karon, kumapud akong pangutana sa una, no? So nya kani adto nangutana usab ako bahin niini, no? So ang titulo niini nga mensahe ay gauluhan kani og ang pagsimba dito sa langit, no? Giingon diri sa teksto Isaiah 66 verse 23, ug mahitabo nga gikan sa usa ka bag-ong bulan ngadto sa lain ug gikan sa usa ka adlaw nga ipagpahulay ngadto sa lain nga lain ang tanang unod manganhi sa pagsimba sa akong atubangan, nagaingon si Jehova. Atong ibiyong ang atong mga mata lang sa pagampo, Diyos nga balaan, nga labing kamahanan, ikaw nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, dalaygon ikaw o Diyos sa walay katapusan. Ginoo, salamat kayo sa imong nga kaayo sa matag usa ka namo. Kami nagahanyo kanimo sa kapasayloan sa mga kalapasan, di man kami napakya sa pulong sa buhat. Ginoo Lord, nga ikaw magauban kanamo usab nini nga maminaw sa akong nga mensahe, sa imo nga mensahe Ginoo nga akong pagadad-on Lord. Tagai kami og kadasig sa pagpaminaw sa balaang espiritu sa kaalam ni masabtan kanina mo Ginoo, amo kini nga madala sa among adlaw-adlaw magkinabuhi ang paglaom nga diin kami makaapil ng simba na sa langit nun nga puloy-anan amahan uban diha sa imong atubangan o Dios. Ginoo, wala gyud kami mahimo sa among tasatag sa kakaugalingon kundili ang tanan nagagikan gayud kanimo. Dalaygon ikaw Dios, kining tanan Ginoo amoy tugyan kanimo gilauman nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. So mga kaigsuonan, pasiuna, no? Mga igsuon. So mga kaigsuonan, kagalaan, siguro nakapangutan na kasi imong kagalingon kung unsay atong buhaton dito sa langit, no? Kung magrasiyahan ta sa Ginoo nga malangit ta, no? Grasya ug kaluoy sa Ginoo nga malangit ta, mga kaigsuon kay galaan. Unsa kay atong buhaton dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, dito sa paraiso sa Dios, dito sa bag-ong sa New Jerusalem, no? Unsa ka atong buhaton kung dito na ta sa paraiso uban ang Ginoo? Ang Biblia naghatag og klarong tubag. Usa sa mga kalihukan sa mga tinubos mao ang pagsimba sa Dios. Ang pagsimba dili lamang alang ni ining kalibutan kundi magpadayon hangtod sa walay katapusan na. Kung kita diri sa kalibutan wala tay pagpakabana sa pagsimba, no? Naay nagsimba isa ka adlaw, gikan sa Biyernes pagsalop gasimba na, hantod sa Sabado sa buntag, hantod pagkahapon sa pagsalop gasimba, nagsimba sa labing Diyos nga makagagahom nga naglalang sa langit ug sa yuta, no? Lakip sa tanang butang, lakip na ta atong kita naghimo sa Ginoo. Aduna po'y nagsimba og tungag adlaw, napoy nagsimba og 2 ka oras, malit pa jud, no? Dili makalahutay. Unsa na ka dito sa kalangitan, dito sa bag-ong langit ug bag-ong paraiso, oh? Dito inya sa bag-ong Jerusalem, ang pagsimba dili lamang ining kalibutan kundi magpadayon hantod sa kanturan, magpadayon hantod sa kahangturan, walay katapusan nga pagsimba. Kung dili ka kalahutay sa pagsimba diri sa kalibutan karon nga panahon, unsa na ka sa langit, mga kaigsuon kay galaan, na mingon ta nga wala ko magsabot ra ang Ginoo kay nasayod na siya sa akong gikinahanglan. Sige, ingon sa Ginoo, una pagpangita ang gingharian sa Dios kay ang katanang mga butang igadugang ra unya
kanato kaninyo, no? Mo kanang giingon ni Ginoong Hesus, dili gid na qualified or dili gid na siya acceptable sa Ginoo nga ang masabot ra ang Ginoo karon kay gakinahanglan wala may bugas, no? Wala may kanon, kinahanglan na napakoy bayron ng mga utang. Inana no dili sa ako sa sulod ako mo simba, dili gina pwede mga kaigsuonan. Manang unahon ginato ang Ginoo, no? Unahon na to ang Ginoo pabutang sa ato ang kinabuhi, i-priority kay kanang mga gagmay nga mga problema sa atong kinabuhi masulbad ra na kung ubanon na to ang Ginoo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Una, ang pagsimba mo ang sentro sa kinabuhi sa mga tinubos. So, kung kita mahimo na mga tinubos sa Ginoo, dahil una ta dito sa bag-o nga paraiso sa New Jerusalem, no? So, sa langit. So, ang pagsimba mo nagisentro sa mga tinubos, ang mga niluwas magsimba na gyud sa tanang panahon. Sa tanang panahon magsimba na gyud didto. Magdayeg sa Ginoo. Sa atubangan ni Jehova. Siya nag-ingon ni ana, yan ang gi-claim. Ang Isaiah 66 verse 23 nag-ingon nga ang tanang katawhan muanha aron pagsimba sa Ginoo, na ang tanang kuno katawhan nga mga tinubos moadto sa Ginoo sa pagsimba. Wala nay magpakloy-pakloy didto sa pagsimba. Kung dinhi sa kalibutan kanunay kang gipahingnuan nga mosimba ta. Nga dili ka makahimo sa pagsimba tungod kay mas giuna nimo ang mga butang nga kalibutanon. Nagiuna mo ang kabalaka dito sa langit, wala na kabalaka, wala na kaguol, wala na panagbudlay. So kung inana ang atong sistema sa pagsimba diri na dili kita kaabot og langit mga kaigsuonan, tama na kita dinhi sa kalibutan, no? Ang Dios mao gihapon ang sentro sa langit, na kung diri sa kalibutan mosimba ta tungod kay ang sentro sa atong kinabuhi mo ang Ginoo. Sa mo dito sa langit mga kaigsuonan, siya ang sentro sa tanan dito sa langit mga kaigsuonan. Ang mga tinubos magdayeg og magpasalamat kaniya, no? Kung dinhi sa kalibutan mosimba ta aron magpasalamat ta, no? Sa unang kaadlaw kita gipalanginan, giprotektahan, giubanan, gi-providean sa tanan tong gikinahanglan, labi na sa kapis kay sa panglawas, no? Magpasalamat ta ngadto kaniya. Dito magpasalamat ta diin kay naapil ta sa kaluwasan, nalikas sa impierno, nalikas sa silot. Tanan pasalamatan sa pagdaig sa atong Ginoo nga Dios. Wala ni sala nga makababag sa atong relasyon sa Dios. So, no? Dito sa langit wala na gyoy mga barrier or mga babag sa ato ang pagkirelasyon sa Ginoo, sa atong pagsimba sa Ginoo, tungod kay dili na ka makarason nga kanang dili sa ko mosimba karon kay nagkinahanglan ko makakwarta ko kay na ako'y kanang bayronon, wala may bugas, bayronon tubig, baltog kuryente, unsa pa diha ang mga babag, no? Sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ingon dira sa Pinadayag City 9 ug 10, Pinadayag chapter 7 verse 9 to 10, ang dakong panon nagtindog sa tubangan sa trono sa Dios nga nagdayeg kaniya. So dakong panon, no? Nindot kay mga kaigsuonan nga kanang nga panon isa na kita nakaapi ni anak, nakauban ni anak mga kaigsuonan. Mura bitaw kana bitaw great reunion. Oo, mo na siya ang great reunion. Di ba kung adunay reunion nga mahitabo sa atong mga kabanay, nga dili ta makaapil kay mura tag kanang na miss out ba, mura tag kanang wala tayo, no? Maghandom gid ta nga unsa ra kaon ta didto, no? Bibo siguro kay sila ana, no? Anak pud ang bation nato mga kaigsuonan. Great reunion mga kaigsuonan ang atuon niya masaksihan iniabot dito sa tubangan sa Dios. Ang ikaduha mga kaigsuonan, ang adlaw nga ipagpahulay pagabantayan gihapon. So, no, kalaro kay diri mga kaigsuonan, ang adlaw ipagpahulay pagabantayan gihapon, no? Unsa man nga adlaw ipagpahulay? Ingon diya sa Exodus 20 verse 8 to 11, hinumduman mo ang adlaw nga ikapito. Hinumduman mo ang adlaw ang ipagpahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unong kaadlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga buluhaton. Ug ang unom ka adlaw alang ka na sa Dios mga kaigsuonan. So ikapitong adlaw karon mangutana ka, unsa man ang adlaw ang ikapito ka adlaw mga kaigsuonan? Hangyon ko ikaw, i-search sa Google what is the first day of the week and what is the seventh day of the week, then
matubag lang pangutana unsa nang adlaw mga kaigsuunan, og kung naman jud kay kalendar sa imong balay, susihang imong kalendar kung ikapila nga adlaw, kung unsang adlaw ang ikapito, no? Ug asa man ka magsugod og ihap nga makuha nimong ikapito na kaadlaw, unsang adlaw ang ikapito, no? So adlay pagpahulay, dapat gyud nga makahibalo gyud kana mga anak kahigalaan, anak higala ang unsang adlaw na ang adlaw ipapahulay, no? Kagiingon na sa Exodo 20 verse 8, hinumduman mo ang ipapahulay sa unom ka adlaw mangandam ka, iandam nimo ang tanan, kay ang ikapitong adlaw balaan ka na alang sa Dios. Alang sa Dios, dili na alang nato nga mopahulay ta magtulog ta, dili na alang sa Dios na, no? Ang teksto nagisgot gikan sa usa ka adlaw nga ipagpahulay ngadto sa lain. So gikan sa usa ka adlaw nga pagpahulay hangtod na pud sa sunod nga adlaw pagpahulay, magpadayon gid ta sa pagsimba pagdayeg sa Ginoo. So nagpasabot kini nga bisan sa bag-ong yuta ang Sabat magpabilin nga adlaw nga balaan sa pagsimba. So nabikan sa bag-ong yuta sa New Jerusalem ang adlaw ipagpahulay, ang ikapitong adlaw, ang adlaw sa nga Sabat or Sabado nagpabilin sa adlaw nga balaan sa pagsimba. Maora gyapon na nga adlaw, kung unsang adlaw imong gisimba diri, kung Sabado imong gisimba diri, nan qualified ka dito sa pagsimba sa langit. Kay giingon diri nagpasabot kini nga bisan sa bag-ong yuta ang Sabat magpabilin sa adlawng balaan sa pagsimba, walay lain nga gibalaan sa Dios, mga kahigalaan kaigsuunan. Mura gyud ang ikapitong adlaw, no? Ang ikapitong adlaw, basaha diha sa Genesis 2 bersikulo 1 paingon sa 3, ikapitong adlaw gyud ang gibalaan sa Dios, wala nila laing adlaw. Gitukod kini sa Dios sa paglalang, no? Ang balaang adlaw, memory of creation. Muna siya ang the memory of creation. Muna ba kana bitong ga-birthday ka? So di ba? Dili man pwede nga imong birthday nataw ka og Enero 1, ibalhin nimo sa Enero 2. So adto jud ka mag-birthday sa Enero 1. Kay kung mag-birthday na ka dito sa Enero 2, mahimo na ng belated, no? Mahimo na ang belated. So gitukod gyud sa paglalang, no? Gidumala kini ni Jesus sa iyang kinabuhi. Ginumala kini Jesus sa iyang kinabuhi, no? Ang Diyos may nagdumala niini para kita mamahimo nga aduna katay kapahulayan pinaagi ni Ginoong Hesus, mga kaigsuunan. Ug makita nato nga pagasaulugon gihapon kini sa bag-ong yuta. Kung kita makaadto og langit, gawas kung dili ta makaadto og langit, kadili nato ni makita, di nato ni masaksihan, no? Pero kung kita nangan dito og langit, gusto nato masaksihan dito sa langit, maning kamot nga malangit ta, no? Susihon gid nato ang balaang nga kasulatan, mga kaigsuunan, kay ang balaang kasulatan ra gyud nagsulti sa kamatuoran, sa katinuan, sa tanan nga tinuod gyud nga giingon diha sa Juan 5 verse 39, no? Nagtuon kamo sa kasulatan, kay nagtuon man kamo nga pinaagin ana makabaton kamo kaluwasan, kay mismo ang kasulatan mo ay nagsaksi mahitungod kanako, ingon ni Ginoong Hesus, mga kaigsuunan. So makita nato nga pagasaulugon gyapon kini sa bag-ong yuta. So maningkamot ta nga makabot og langit, aron makita nato kung aduna magisimba dito nga Sabado, aduna magisimba na po dito sa langit nga tibuok kun diri isang adlaw dito tanang panahon gasimba ta sa Ginoo. So ikatulo, ang pagsimba dito sa langit puno sa kalipay, no? Grabe, ang pagsimba dito sa langit puno sa kalipay, mga kaigsuunan, kagalaan. Dili para sa yuta nga musimba ta usahay. Pagpaing sa simbahan puno ta sa kaguol, no? Tungod kay daghan mga magsamok-samok sa tong unahuna, daghang sagabal, mga kaigalaan, sagabal sa tong pagsimba. Kana bitong dili walay hulinas pagsimba tungod kay daghan kay kagipangunahuna,
dakan kay kag ang imong lawas na sa simbahan pero ang imong huna naglatagaw no bisan asa naghuna kasi imong utang sa asa utang nimo sa card utang sa katipunan daghan no ana ba niya napay bugas napay baro ng tubig baro kuryente napay ka estudyante nagdugang pa ginang bana nga badlungon no or asawa nga badlungon ay ana ba no pulso sa langit puno sa kalipay nga magsimba dito mga kaigsuonan kay galaan sa langit ug sa bagong yuta wala na kasakit no wala na kasakit kung makaadto ta dito sa langit wala na kasakit wala na tayo di na ta magunahuna og unsa itong kaunon panihapog pamahog paniudto unsa sudanon no di na ta magunahuna tisod sa atong anak no di na ta magunahuna og bayron og kuryente tubig kay libre na dito tanan ang kakayag libre ang tubig libre ang pagkaon libre no wala na kamatayon no wala na kamatayon mga kaigalaan eternal life no happiness and eternal life ug wala na paghilak no more tears in heaven mga kaigsuonan wala na sala tungod kay wala na sala didto no ang sala ra man gyud nagpaantos nato diri sa yuta ang sala gyud nagpaantos nato mga kaigalaan kaigsuonan so dito wala na sala wala na magpaantos nato ang pagsimba mahimong hingpit nga kalipay ug kalinaw so ang pagsimba nato dito maghatag na nato og hingpit nga kalipay ug kinastong kasing-kasing wa na kailaing buhaton free na ka sa tanan nga kalipay no ang kalipay nga atong gihandom yung kalibutan nga mabat na nato naghulat nato dito sa langit nga pulianan mga kaigsuonan so maningkamot ta nga makaabot ta ni anak nga paraiso sa tubangan mismo sa atong Ginoo nga manluluwas nga mao si Ginoong Hesus sa Pinadayag 21:4 nagaingon ug papaso niya ang tanang luha sa ilang mga mata mao day mga kaigsuonan sa langit sa bagong yuta wala na kasakit wala kamatayon wala na paghilak wala na sala tungod kay panason sa Dios ang tanan natong mga luha no so sa ato pa di ay kung ato sa langit napayat makaramdam gyapon ta dito og kana bitong paghilak pero sa kalit mawala na ang tanan mga kaigsuonan kay pahiran sa Dios ang atong mga mata atong mga luha ikaw upat mga kaigsuonan kinsa makaapil na ining pagsimba namo ni pangutana karon kinsa kuno ang makaapil ani nga pagsimba no makaapil ka ta ani kung susihon ang makaapil mao ang maluwas pinaagi kang Kristo na ang makaapil kuno katulig kuno maluwas so kung dili ta maluwas di kita kapil sa pagsimba sa langit so kato mga tapulan mo simba madakan kay alibay paglipay mo nga di mo makaapil aning pagsimba dito sa langit kay di gani makalahot diri simba isang adlaw sa diri sa kalibutan di sa yuta unsa naka sa langit tanang panahon no magsimba na ta didto so wala na murag ka nang takabalo ang iba kalipay di ka maapil sa pagsimba o ikaguol ka ikadangoy-ngoy ba no pero sa ako nakandud ko nga makaapil ko lang ng pagsimba sa langit ang kaigsuonan sumo nga naning kamot ko nga ako sa ipahibalo kanimo karon nga naminaw na ako nga kini pagsimba sa langit atong paningwaon nga maapil ta mga kaigsuonan kay kung dili ta maapil na pagsimba sa langit sigurado magdangulangon ta dito sa kalay sa impierno ug mag-apir-apir gyud sa tanas no sa lino sa kalay sa impierno ingon sa Pinadayag 24 verse 14 bulahan ang mga nagtuman sa iyahang mga sugo aron sila adunay katungod sa kahoy sa kinabuhi na bulahan kuno ang nagtuman sa mga kasuguan sa sugo sa Dios nagtuman kay sila adunay katungod sa kahoy sa kinabuhi so katong wala nagtuman wala gyud kanang ingon bitaw ay wala na may sugo karon kay Kristo naman ta karon na si Kristo pa gihimong gipasanginlan si Ginoong Hesus pa gipasanginlan nga wala ang sugo ako nagiging ng sala pagbutang-butang no so dili na mao mga kaigsuonan kay galaan kanang butang-butangan natong Ginoo gani si Ginoong Hesus mingon gyud siya nga samtang aduna pay langit ug yuta ni tuldok ni period ni kama walay pagakuhaon sa kasuguan so no gituman niya mga sugo dito sa kalibutan
wala niya giguba ang sugo, gituman niya ang sugo. So kinahanglan motuo kang Hesus. Motuo jud ta kang Hesus. Unsa giingon ni Ginoong Hesus sa Juan 14:15? Kung nahigugma ka mo kanako, tumana ang akong mga sugo. Nagingon niya, no? Kinahanglan ko nga motuo ka kang Hesus. Maghinulso sa sala. Maghinulso sa sala mga kaigsuunan. Aron kita, unsa man paagi maghinulso sa sala, imo isulod nga to sa Dios ang tanan nimong mga burden sa kinabuhi nga sala nga nahimo. Imo isugid sa Dios, direkta sa Dios ang mga sala nga nahimo ug magpabautismo, no, maghugas sa sala. Kay ang bautismo mao paghugas sa sala mga kaigsuunan aron mahimo ka nga bag-o nga tawo. Ug once nga ikaw na bautismo na hugasan sa imong sala, ayon nagigbalik sa pagpakasala aron makaapil ka sa pagsimba na ng langit nun nga pagsimba, no, atubangan mismo sa presensya sa Dios. Ayun, mutuman sa Dios. So unsa may giingon sa nga mutuman mo ta ang Dios? Kailangan mo simba kita, no, musimba ta. Kaya dinhi sa apat sa kalibutan, moapil ta ng practice sa pagsimba, pagmanso sa pagsimba aron sa langit dili ta makuratan. Uy, madini pagsimba din mo magsabarista, no? Kasi niya ang imong igsimba sa kalibutan tag 2 ka oras ra. Tag nya pag abot dito sa langit no, nagrasyahan ka, naluwas ka. Nya pag abot dito sa langit, matingan na rin ka, uy, sa maning pagsimba mo ra magsabarista, no? Tag sa kaadlaw. Praise the Lord. No, makaingon jud kag makaingon jud kag praise the Lord. Nalangit ka, no? Pero dili na ta mo complete ana mga kaigsuunan, no? Magpabiling matinumanon hangtod sa katapusan. So kinahanglan kung nasugdan na nimo pagtuman ang sugo diri sa daan sa kalibutan, kinahanglan mo simba na gyud kag isang adlaw. Biyernes sa hapon simba pagsalop sa adlaw. Miyerkules sa hapon sa gabi mo simba. Miyerkules, Biyernes ug Sabado simba, no, aron paabot sa langit di ta mabaguan kang lang kasimba diri. Wala man ako na magis kalibutan. Wala na mo nagi sa kalibutan. Kay ang imong gibuhat pambatikos sa mga tawo na nagsimbag isang adlaw, no. Kay moro na imong nakita nga batikos, pero praise the Lord kung malangit ka nga nana ang imong binuhatan sa kalibutan, siguro nagbag-o, no. Pag abot dito wa na complain kun dili mosunod na lag unsay naa dito, no, murag ko kay istorya ba na nana. So mga kaigsuunan, ang Isaiah 63:23 naghatag kanato og matahom nga hulagway sa umaabot. Ang tanang tinubos magatigon sa presensya sa Dios aron magsimba matag adlaw nga ipagpahulay. Busa karon pa lamang magkat-o na kita sa tinuod nga pagsimba ug mag-andam alang sa adlaw nga kita magdaig sa Dios sa walay katapusan. So karon pa lang dis kalibutan, suda na natong simba gikan sa Biyernes, gikan sa Miyerkules, Biyernes ug Sabado, no, tagsang adlaw magsimba, mag-worship, mag-ampo, magpasalamat, magdaig sa Ginoo. Kay mao gid na ang atong requirements nga makaabot sa langit dito sa pagsimba sa langit mga kaigsuunan, nga diin pagsimba sa tanang panahon na magpractice talaan dire. Walay bagot-bot, dili kami nga may nangutanan ako ba yun siya nga tanang ang iyong pong simba karang isang adlaw pod sa isang adlaw sa kauwi po ninyo nang uwi daw ko, no, uwi ang magsimba og isang adlaw sa unsa nakahaog siya malangit maatog langit ba nya mingon gyud siya ay pagka mga uwi ba ni mga tawanan nagsimba mo lang sa balista magsimba isang adlaw hinana, no. So dili gid na maayo mga kaigsuunan. So mo na ang panawagan karon sa matag usa ka nato. So kung gusto nato makaapil sa pagsimba dito sa bag-ong yuta, kinahanglan nga pilion nato si Kristo karon, no. Kung gusto ta makaapil sa pagsimba nga langiton nga pagsimba dito sa langit, di sa tubangan mismo, atong pilion si Kristo karon sa atong kinabuhi. Sundon ang iyang pulong ug magpabiling matinumanon hangtod sa katapusan. So mubo ra kaya atong topic ko karon mga kahigalaan. So kung gusto kuno ta makaabot sa langit nga pagsimba, kinahanglan kuno nga atong sundon si Kristo. Ato siyang sundon, iyang mga pulong, magpabiling ta nga matinumanon. Kung kita nakahimo na sa pagsulod ni Kristo, magmatinumanon ta diha kaniya, no. Nang kanang walay bagut-but, walay panaghambing nga sa uban nga kinahanglan nga kita
nga mahimo kita nga usab nga ehemplo ngadto sa uban nga wala pa diha sa pagtuo, kanan ato usab kana nga paninguhaon nga kita makahimo usab sa pag-agni sa uban, no? Aduna may mga tao nga kaning sa unsahon nimong agni unya insultuhon ra ka, ang Ginoo gimasay niya na kadalasan na ba yun nasa sa tong panimalay mga kaigalaan, gahi pas tingga, pero ang Diyos walay imposible, tanan posible atong iampo tanan nato nga mga kaigsuunan, kaigalaan, kauban sa balay, itong mga pamilya, no? Ako nag-alagad ko apan dili buwang ako ang pamilya sa pag-alagad mga kaigalaan. So rin ang kagabion, daghang salamat sa imong pag-uban, no? Salamat kayo sa iyong pag-uban ka nako ngayong gabi